Magsugod na og mga adlaw ang election period alang sa barangay ug SK elections. Gun ban magsugod karong tungang gabi. TIG-HIMO ug ARMAS nga PALTIK sa DANAO gi-raid sa KAPOLISAN. Dugang TIG-HIMO ug ARMAS ang DAKPON. Drug den sa TALISAY gi-raid sa KAPOLISAN. Mga SHABU NAKUHA apan ang subject sa search warrant NAKA-IKYAS. Duha ka tulisan sa AMIHANANG bahin sa Sugbon na dakpan. Ang usa niini ika-5 nga most wanted sa Compostela. Adapt that legislation as to one particular apparent case of petition. Mga tigbalita nangutana sa korte kung unsay hinungdan sa pagtumbok kanila sa indirect contempt. Sugbo, Bisaya ug Mindanao, maayong hapon. Ako si Frank Malilong Jr. Ako si Georgia Herrera. O kini ang Aksyon Bisaya. Inigbagting sa alas 12 karong gabi, magsugod na sad ang election period alang sa maabot nga barangay elections karong Oktubre 28. Subay nini, dunay ubay-ubay nga pahimangno ang Commission on Elections. Lakip na ang kabahin sa gun ban. Sugin lumi, Andrea Patenia. There are other Subay sa election period, ipatuman na usab sa mga otoridad ang gun ban sud sa 45 ka adlaw. Ang mga law enforcement agencies lang sama sa National Bureau of Investigation, Armed Forces of the Philippines ug Philippine National Police ang tugtan nga maka-apply og gun ban exemption. Apan bisan og naluwatan na, kinahanglang naka-uniforme sila og nagda sa ilang Certificate of Exemption gikan sa COMELEC kung magbitbit og armas gawa sa ilang panimay. Sugod ug masab pahugtan na ang mga checkpoints nga higayon sa COMELEC ug PNP. Gawa sa gun ban, idili na sab ang paggamit og security guard sa mga public officials gawa silang kung nakakuha og exemption gikan sa COMELEC. Di na sab mahimo ang appointment, promotion, paghimo og bag-ong posisyon ug paghatag og usbaw sa sweldo sa mga nanarbaho sa gobyerno sud sa election period. Mahimo rang mabalhin ang usa ka empleyado sa civil service kung dunay permiso sa COMELEC. Lakip sab sa Prohibited Act mao ang pagsuspenso sa usa ka elective provincial, city, municipal o barangay officer. Ano sanctions ani attorney? ang sanction na imprisonment of 1 year imprisonment to 6 years. What else? Kini perpetual disqualification to hold public office. Kini siyang walay prohibitions. Ang Dilaab Foundation mi pahimangno usab ngadto sa publiko. Hangyo nila nga sundon ang laser test, diin tan-aw nila ang lifestyle, action, supporters, election conduct ug reputation sa mga kandidato. Mensahe nila sa mga botante, let us say no to vote buying. That's number one. Dihagi na magsugod. Kung kinsa man siya makapalit og mga boto, these are people who are also channels of the pork barrel. ug ngadto sa mga buot mo kandidato, Paminaw karon sa mga tao. That's why you connect with people and listen to their cry, especially the cry of the poor. You're going into something kani mga kandidato that is not easy. Kay kuan ba ni kaning serbisyo ba gid ni. Kung ayugon po na ninyo, kandidato mo na mahimong santo. Andrea Patenia, News 5. Ayaw wag tanga ang sangguniang kabataan. Repormahalang kini. Mao kini ang awhag sa National Youth Commission ngadto sa Kongreso. Apan matod sa COMELEC nga angaya na gyud wag tangon ang SK kay nahimo na lang kining training ground sa korupsyon. Sugin limi, Ryan Sorote. Nag-ung-ung pa karon sa Kongreso ang balaod noon nga i-postpone ang sangguniang kabataan elections aron mas matun-an ang posibilidad nga hingpit na gid kini nga ibasura. Apan alang sa National Youth Commission nga ubos sa buhatan sa presidente, inay nga ibasura ang sistema, repormahon na lang kini.
Matod sa NYC, nga bugtong Pilipinas lang ang dunay programa sa paganggamhanan na naghatag og kahigayunan sa kabatan-unan nga makapangalagad. There are problematic SKs and we cannot just complain of them, we cannot just tell them that you're wrong. I think they are just victims of the system. Naguna sa ilang gidusong nga reforma mao ang pagsaka sa age qualification gikan sa 15 anyos hangtod sa 16 ngadto na sa 18 ngadto sa 25 anyos. Gilabi usab sa NYC ang pagbutang og anti-political dynasty clause aron malikayan ang managsama og apelyido sa pangatungdanan ug aron sa malikayan ang korupsyon. Giangko ni Andaya nga dunay ubang grupo nga supak sa ilang giduso nga reforma tungod sa kahadlok. Siguro they are just afraid that once the system is reformed, mawasad sila sa picture. But we tell them that you come and go. Kitang tanan na sa SK, we come and go. Kaya after our term, wala nang santa. Apan alang sa COMELEC, na himing breeding ground na sa korupsyon ng SK dinhi sa nasod, mao nga angay na kining ibasura. Kung sa may purpose nga itong gibuhat ang SK para early training for good governance. So what happened is the opposite. Training or exposure to corruption. Apan dunay ikatubag niini ang National Youth Commission. Because the mandate of COMELEC is to count the votes, to conduct elections. It's not their mandate to assess whether SK is effective or not. And Ryan Sorote, News 5. Laing pagpangronda gipahigayon ganihang kadlawon sa mga operatiba sa Provincial Intelligence Branch sa Barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay. Target nga suspect NAKA-IKYAS. Sugin Limi, Leslie Camidare Vestil. Dala ang search warrant kika ni RTC7 Branch 10 Judge Soliver Peras gisung sa mga sakop sa PIB kining payag ng giyong gipanag-iya ni Alejandro Gabison. Si Gabison gitumbok na notadong tigpayuhot og drogas dinhi sa sitio Kilawan, Barangay Tangki sa Dakbayan sa Talisay. Wa na maabti sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch si Gabison dihang nakabantay ni sa pag-abot sa mga pulis. Sa pagsusi sa panimay niini, nakitaan sa mga otoridad kining tulo ka plastik sa gituwang SHABU, bag-o kayong timbangan ug uban pang mga drug paraphernalia. Matod sa pangusa raiding team nga dugay na nilang gipanid-an ang suspect ug bisag nakaiskapo ang ilang target, ilang gipanaad nga dakpon gid kini ug ang uban pang mga taong dunay hiwing binuhatan. Abot na to dire, didagan sluyo ni siya pagigukod sa atong kauban, pagipot na itong maapsi kay pertindag ng balay da sluyo, nangit-ngit sa kayo. Leslie Camina de Vistil, News 5. Mag-atubang og kasong robbery with homicide ang truck driver humaniya unaya og tulis ang iyang pahinante. Suspect nilason nga nagproblema siya og kwarta alang sa graduating niyang anak. Jinky Bargio, Sugin Limi. Way kabutangan ang pagmahay karon sa 59 anyos nga si Noy Rodencio Ramos human siya gidakop sa Compostela Police tungod sa iyang pag-unay og tulis sa kinitaan sa iyang kauban nga di mo menos sa 18,000 pesos. Kanhi truck driver si Noy Rodencio sa usa ka tindahan kansang baligya mga soft drinks apan gitaktak kini sa iyang amo sa alegasyon nga nag-overpricing siya. The owner received complaints from their neighbors na kaning suspect which is his former driver, nagkuan overprice sa iyang mga product. So, ang ito mga magbintay size, kato ng mga, yung nga highway lang ba, ng mga magyan, mga, pero katong mga sa sudlo nun, nga magpasaan pa mi, katong dito, biyaan na mo ng sakyanan. Amo mo ito na presyohan na mo sa usagatos lang yapon. Yun nga, murag, Wa magdahom si Diosdado, kaubang pahinante ni Noy Rodencio nga unayon siya og tulis niini gamit ang 38 caliber revolver. Akong gidbisa na di lang makabuto kay akong gidlot siya, di lang kabuto kay bubuto niya. Ari sa ako man to tama. Tagagon kaso na kay para tagambah. Ang suspect kinsa naghilak miingon nga kalisod mo'y nagtukmod kaniya sa pagtulis, labi na kay duna siya mo graduar nga anak sa kolehiyo. Murag nabuang na ko. Mahal lang tinatutulog ako ang pangbuhat sa digmay. Isa pa, naukos akong anak na mugraduare. Ang tag-iya sa tindahan, way plano mo pasaylo kaniya, rason nga pasakaan sa pulis ang suspect o kasong robbery with frustrated homicide. Jinky Bargio, News 5.